mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa kabuntatan. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan daya na sa nahit mata ng kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran ugo patulong sa pagsalong sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay kasing-kasing nga way nagsaplay. Samakan ako nga sinalikway ay magamay. O sa kamayong bunda, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga igala, karong adlang Webes? Wakinutuban, way hunungang yung kitunga. It's all joining buwan sa Hulyo, tuig 2021. Kini si Tini Gurenta itra sa Jan Andro. Tabog mag-uban kita gikan na 5 hangtod ala sa isa karong buntag. Sa ato mga kaisunan, karong mga mamumo, mga mag-uma, sa ka malinawong kabuntagon kaninyo. Sa ato mga kaisunan, mga tenderos, mga drivers karong buntaga, sa kamayang buntag kaninyo. Sa atong mga kaigsunan garon ha, dinha sa may kadalanan. Oo, sa atong mga kaigsunan nga mga peacekeepers. Oo. Overtime nag duty no. Maayong punta ganinyo og padayon lamang sa pagpaminaw nganhi sa inyong tulumanon. Sa mga nag birthday day karon, happy happy celebrations ganinyong tanan. Pita 8 ning buwan sa Hulyo tuig 2021 og sa mga nag-celebrate sa ilahang o mag-celebrate sa ilang anniversary. So, basta ka doon ay sa iyo, buntag ka ganiha, gisurprise, nagharana sa birthday niya. Happy happy celebrations ka ninyong tanan. Ara sa Pilipinas, 5 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag, at ang ninyong mga detalye, ining atong mga headlines karong buntag. Sa tudling sa atong mga headlines sa karong buntaga, alang sa atong balitang lokal. CTLGU adunay giturnover nga bagong ambulansya o ga usa ka refrigerated container alang sa COVID-19 response. Samtang kapin na 400 ka mga bipat dito sa munisipyo sa President Rojas ni dawat og financial assistance. Samtang alang sa atong mga balitang probinsyal. Upat batay sa vehicular accident dito sa probinsya sa Sultan Kudarat. Samtang unom galaing BIFF members nitahan sa LGU ug militar dito sa Maguindanao. Alang sa atong balitang nasudnon, 19 ka mga patayng sundalo sa nahagsa nga C-130 na ilhan na sa AFP. Samtang sa dugang taho alang sa atong balitang nasudnon, bagong kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw ni sangko sa 4,000 ka mga individual. Sa atong balitang international, Delta variant sa COVID-19 na nahimong dominante karon dito sa US. Samtang temporary suspension sa deployment sa OFW sa Israel, posible ng wag tangon. Yanag-uban pang mga balita at ang inyong unya sa atong pagbarayan nga sa inyong tulumanon. Oras sa Pilipinas, 7 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan.
kasi ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Sa sigini mo o kaon kuyaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigiling organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. O sa kamayong buntag ay kang Julieta Dumanda and kay Annabel Co. Sa mga detalye sa atong mga balitang international, nisang ko na sa 4 million ang ihap sa mga namatay sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kini ang ginanunsyo sa World Health Organization diin napatikini. 18 kabuwan gikan sa pagkatag sa nasampit nga balatian nga nagikan sa nasod China. O nahitabo kini ni atong December 2019. Sigon sa WHO nga matawag nga tragic milestone ang pinakabagong ihap sa COVID-19 death toll. Namiligro karon ang tibuok kalibutan sa wayhuno nga pagkatag sa COVID-19 gawas sa mga bagong COVID-19 variant nga posibleng mamahimong hinungdan gihapon sa pagkatag sa pandemya. Nagpahinumdum karon ang WHO nga tiliwala sa pagpaluaga sa quarantine status sa lain-laing mga nasod nga nakakompleto sa vaccination. Ika na yun ni ining wa pa matapos ang pandemya. Ipadayag usab sa WHO official nga bisan nga makumpleto na pagpabakuna ang tanang katawhan, wa pa kini nagpasawot nga luwas na ang tanan gikan sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:11 ang atong oras sa laing bahin. Posible nang wagdangon sa Department of Labor and Employment ang temporary suspension sa deployment sa overseas Filipino workers dito sa nasod Israel. Matugang ang Dole Secretary Silvestre Bello III, ang desisyon subay sa ilang gihimong assessment nga luwas na sa subling pagpadala og mga Pinoy dito sa Israel, partikular ang mga caregivers og hotel workers. Matud kang Bello, nakiglambigit na sila sa Department of Foreign Affairs sa bag-o makapalugwa sa bag-ong desisyon. Gikan na yun ni Bello nga ilan na usab nga gi-koordinar ang Philippine Overseas Employment Administration kon POAA aron nga mapangandaman ang gikinahanglan mga dokumento alang sa formal nga pag-abli sa deployment. Niadtong Mayo, temporaryong gihunong sa gobyerno ang pagpadala sa OFWs dito sa Israel tungod usaba sa pagbusikad ni ining tensyon tali sa militar sa Israel o Gaza militant. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras.
Nanahimong dominant strain na karon dito sa US ang Delta variant sa COVID-19. Kini subay sa taya sa US Centers for Disease Control and Prevention. Sigon sa datos sa CDC, gikan niya itong Hulyo 3, ana-ana sa 51.7% ang kasong napatik. Nga doon ay kalambigitan na sa Delta variant nga nakita dito sa India. Naabsan nini ang Alpha variant nga unang nadiskubre dito sa nasod Britanya. Gikan na yun nga mas paspas makatakod ang Delta variant kumpara sa ordinaryong variant sa COVID-19. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas sa 5:13 ang atong oras, patay sa pagpamusil si Haitian President Jovenel Moïse. Humanusab nga giatake sa wapa mailhing armadong grupo ang iya mismo nga panimalay. Samtang ang First Lady usab ang naangol og nagpabilin karong nagpaalin sa bay tambalanan. Gikumpirma kini ni Interim Prime Minister Claude Joseph og nanawagan sa katawhan nga mamahimong kalmado og kinapaniguro karon sa mga otoridad nga masikop ang mga salarin. Kailang bigit nini nagdeklara na si Joseph sa state of siege dito sa ilang nasod. Ilawom nini ta mga borders ang isarado karon og temporaryong ipatuman ang martial law kung asa ang mga kapulisan o militar ang mangunay pagpatuman sa balaod. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:14, ulahing tudling sa atong balitang international karong buntaga. Bugto usab ang kinabuhi sa 28 ka mga pasahero. Lakit na nini ang duha ka mga bata o gunom ka mga crew sa usa ka eroplano human na hagsa kini dito sa Kamchatka Peninsula sa nasod Russia. Sigun sa report, ang Antonov An-26 twin-engined turboprop ang nagikan dito sa Petropavlov. Paingon dito sa Kamchatsky ang nawala sa radar sa airport. Nasairan nga ang nasampit nga eroplanong di pa masayod garon kung unsang paagi na hagsa gini. Ang tun nga padayon pa ang pagpangita sa black box nga maoy makatubag sa nasampit nga insidente. Alas 5:15 na ang atong oras. Kadong langkob sa atong mga balitang international. Sa atong pagbalik, atong iyagyag kaninyo mga balitang nasunon. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom nga ihatag kaninyo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n naantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Oras sa Pilipinas! Ang inyong mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Ako si Siti Mariam Gapos, taga-West Pacadon. Kunya ang akong problema sa akong tanom, na batong, abono o pang-ipre. Unsay pwede na akong gamiton ani sa akong tanom na batong. May mga tiyangaw. Kanalang salamat.
Katulad din ng sa kalay, gagamitin din natin po ay trichograma din. Ganun na din. Pwede, may trichograma kasi tayo para sa vegetable, may trichograma din tayo para sa rice. At saka yung sa tsangaw naman, siguro hindi tsangaw yung nandoon sa vegetable. Kasi ang tsangaw lang is para lang sa rice. Meron tayong ginabigay na metarisium na gina-spray natin sa palay, organic din yun. Hindi makaapekto sa health sa consumer. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmer Espeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, alas 5:19 na sa buntaga. Sa mga detalye sa atong balitang nasudnon karong buntaga, nakabatik ang DOH sa abot sa 4,289 ka mga bagong kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw. Subay sa data sa DOH, nisamba na sa 1,450,110 ang kinatibukang kaso sa COVID-19 na dinhi sa nasod Pilipinas. Sa maong ihap sa COVID-19 na cases, 47,519 ang active cases o ana sa 3.3%. Nisa kausab sa ihap nga 1,377,132 ang naayo sa nasampit nga balatian o katnubas kini sa 95.0%. Uman nga napatik ang dugang 6,399 ka mga recoveries. Ana sa 25,459 ang kinatibok ang death toll sa nasod o 1.76%. Human nga napatik ang dugang 164 ka mga nabugtuan sa ginabuhi tungod sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5:20 ang atong oras sa laing bahin. Iyang kongaron ni Presidente Rodrigo Duterte nga seryoso ang iyang panghuna-huna sa posibleng pagdagan ECBC Presidente sa 2022 elections. Sa pulong sa PDP laban gikan ayon ni Presidente Duterte nga iyang gikonsidera lamang sa kasamtangan. Iyang gikonsidera lamang ning kasamtangan nga ang mudaog ug mosunod nga presidente kaalyado gihapon nga naa sa ilang partido. Matod kang Presidente Duterte, gikinahanglang kauyon niya ang mulingkod nga presidente kung siya ang mamahimong mulingkod isip busy presidente dinhi sa nasod Pilipinas. Tungod nga kung dili man, mamahimong inutil lamang ang iyang presensya o paglingkod sa nasampit nga katungdanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:21 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Napunting na karon sa Armed Forces of the Philippines kun AFP ang pagkaila nining 19 sa 49 ka mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa nining C-130 cargo plane niadtong Domingo sa Patikula, Sulu. Lagi ba nini si Major Emmanuel Macalintal, Major Michael Vincent Benolerao, First Lieutenant Joseph Hintay, Technical Sergeant Mark Anthony Agana, Technical Sergeant Donald Badoy, Staff Sergeant Janiel Macapaz, Staff Sergeant Michael Bulalake o Sergeant Jack Navarro, gikan sa Philippine Air Force. Lagi ba nini si Captain Higilio Ermiterio, gikan sa AFP Medical Corps, o First Lieutenant Sheena Alexandria Tato, gikan sa AFP Nurse Corps. Namatay usaba sila Sergeant Butch Maestro, Private First Class Christopher Rolon, Private First Class Alexandria Provido,
Private sa Raymart Carmona, Vic Monera, Mark Nasha Lumanta, Jomar Gabas, Marcelino Alcazar o Melmar Angana, gikan sa Philippine Army. Nadala na ang 11 ka mga patay nga sundalo ngadto sa ilang mga munisipyo. Samtang ang patang lawas ni First Class Lieutenant o First Lieutenant Tato ang gibiyahe na pinaagi sa C-295 aircraft o gapito kalain pang uban. Samtang sigon na usab ni AFP Chief of Staff General Serelito Sobihana nga padayon pang ginapunting karon sa militar. Ang nabiling 30 ka mga patayng lawas nga na-recover sa crash site nga kasamtangang tua karon dito sa lungsod sa Zamboanga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 ang atong oras. Nakabsan matud pa ang ihaba sa mga barko sa China nga nagkatag dito sa West Philippine Sea sa milabay nga buwan. Kanang nanahimong pamahayag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana. Sigon ni Lorenzana, stable karon ang sitwasyon sa West Philippine Sea tungod nga gamay na lamang ang nabilin kunong barko sa China dito sa nasampit nga dapit. Ang ginahimo matod pa nila karon dito sa West Philippine Sea mao ang pag-manage na lamang sa sitwasyon. Tungod nga gawa sa Pilipinas sa daghan na pud nga ubang mga nasod nga adunay claim sa dito sa teritoryo, ang aduna usay puwersa nga nagkatag. Aminado si Lorenzana nga madugayan pa bag-o adunay o bag-o makabot ang kahapsay ang bingkil sa West Philippine Sea. Inoon sa karon padayon usab ang pagpatrolya sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga kadagatang sakop sa Pilipinas. Gawa sa nini, wao sa baniya o gika na yun nini. Dili usab matod ba posibleng mahitabo kini nga panag-inkwentro sa lain-laing mga barko dito sa West Philippine Sea tungod usab sa koordinasyon nga ilang ginpatigayon sa uban pang mga nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 ang atong oras sa atong dawaton una ang taho gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Gidabawan aron masayod kita sa mga presyo sa palalitong iyang gibisita karon. Ana sa linya si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa lamas dinhi sa Quezon City Public Market kung asa ang Bombay nasa 150 pesos ang kilo. Ang kilo sa kamatis na nasa 60 pesos ang kilo. Ang luya nasa 150 pesos ang kilo. Ang atsal mukabat nasa 120 pesos ang kilo. Ang ahos nasa 150 pesos ang kilo. O ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo ni ini. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos, ang coloring nasa 5 pesos ang putos, ang tawsyo nasa 10 pesos ang putos, ang aswati powder nasa 5 pesos kada putos, ang harina nasa 5 pesos ang putos, ang ketchup na itagsais ang putos katong 250 grams, ang curry powder nasa 5 pesos ang putos ni ini. Sa mga mamalitay og mantika, ang kilo sa mantika, ang palm oil nasa mukabat og 70 to 80 pesos ang kilo. Ang coconut oil nasa 90 hantod isa kagatos ang kilo ini. Sa mupalitay og pansit, ang ato ang kilo sa pansit nasa 30 pesos ang kilo. Ang biho nasa 80 pesos ang kilo. Ang lumpia wrapper nasa 30 pesos katong 50 pieces. Ang sa mamalitay na pudog kanang manok, ang presyo sa atong buong manok nasa 160 pesos ang kilo og ang cuttings niini nasa 180 pesos ang kilo. Ang backbone nasa 100 pesos ang kilo. Mao kana ang presyo sa mga pipila ka palaliton dinhi sa Quezon City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Alas 5:27, daghang salamat kaubang Grace Labagnao Castellano. Gikan din na sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kidapawan. Alas 5:27, ang atong oras, atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas, pinaagi kang Tinig 2 sa Lulu Ilusfa. Tinig pang kalusugan, Tinig ng bayan.
Mga higala ang Nyaki Liniment Oil nga dunay taas nga anti-inflammatory properties na sulayan na sa kadaghanan nga makawagtang sa panuhot tungod kini sa mga sagol nga mga epektibong mga herbal plants. Daghan hinungdan nganong sakitan sa tiyan ang usa ka tawo mga higala. Mao nga importante nga masuta kini sa doktor. Hilabi na kung magbalik-balik ang kasakit nga gibati. Ang Yaki Liniment Oil epektibong panghaplas aron mawala ang kasakit sa tiyan kung panuhot ang hinungdan niini. Kay kung gibutdan lang pila ka minuto ang mulabay human paghaplas sa Yaki Liniment Oil, magpabuto dayon. Murag New Year, pabuto dayon ba? Magutot-utot na dayon mga higala kay mugawas man ang daotang mga hangin. Apan kung dili panuhot ang hinungdan, hilabi na kung bakterya sama sa amebiasis, ulcer, appendicitis, impeksyon sa ihi o kidney stone o uban pang synthetic meds na ang iresita sa doktor depende sa iyang diagnose. Busa aron makasiguro mga higala, ayaw gyud og kumpiyansa. Importante gyud nga magpahiling sa doktor. Buot usab namo masayran kung nangaunsa namo sa pila nakatuig natong panag-uban, panaghisgot ing atong programa. Mga higala, nakatabang ba kami sa inyo? Palihog in town. Kung aduna ka mo yung mga pangutana, i-text lang ka na. Dinhi sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig Dos, Lulu Eluspa. Oras sa Pilipinas, alas 5.29 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal. Atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Pan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na to sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.32 sa buntaga sa mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, atong siron kining taho gikan na sa may south sa Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nagapasar karon si Councilor Edmar Yumang sa duha ka mga resolusyon sa sangguniang panlungsod dito sa Jansan tumunga mabalik na ang kalagsik sa ginomiya dito sa ilang lungsod. Nakalatid sa resolusyon nga hangyoon ang local IATF nga tangtango na ang total liquor ban.
o pamuban ang curfew hours sa dito sa Jansan. Hinoon ang maong resolusyon ang depende sa patakaran sa Interagency Task Force. Giabutyag sa resolusyon nga ang bawal nga pagpamaligya sa pag-inom og bino gikan alas 11 hangtod alas 4 sa kadlawon o ang curfew mamahimong alas 11 na lamang hangtod alas 4 sa kadlawon. Kay baluan nga sukad nga subling misikan ang kaso sa COVID-19 dito sa Jansan, gipatuman ang total liquor ban o curfew sa pagsugod alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas sa 5:33 sa buntag samtang taho gikan sa uluhang bahin sa Mindanao. Gikan sa nakaroon sa law enforcement agency sa nga gikalangkuban sa PNP o National Bureau of Investigation kon NBI ang halapad nga pagpangita batok niining pamuno o nanahimong opisyal kuno niining Jokal sa 688 Beauty and Wellness Products Trading Incorporated nga adunay daghang branches sa dinhi sa nasod Pilipinas. Kini human giya mando sa Regional Trial Court Branch 21 pinaagi kang presiding judge Hil Balyozos nga arestohon ang founder sa grupo nga si Joshua Calderon. Ingon man ang pipila ka mga opisyal nini tungod sa large scale staff nga unang giya pasaka sa pipila ka mga tao dito sa Cagayan de Oro City. Gibutyag ni Police Executive Master Sergeant Glenn Palugna sa Nazareda Police Station nga nagugat ang reklamo tungod sa kapakyasan matud pa nini nga mabalik ang investment capital nganha sa iyang mga miyembro. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:34 investment capital, mura siguro gihapon tog kapakapa. Tinig ng kanayunan. Sa laing bahin na atong siren kining tahogikan sa may area sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dako karon ang pagsalig ni Maguindanao 2nd District Congressman Ismael Toto Mangudadato nga mapalawig pa ang Bangsamo Transition Authority hangtod 2025. Matod ni Mangudadato sa sigon ni Mangudadato nga dako ang iyang kumpiyansa nga makabaton kini og lapad nga suporta dito sa Kongreso. Di gusto ni Mangudadato nga mahunong ang maong inisyatiba og dili niya hunungon usab ang pag-awhag nganha kang Presidente Rodrigo Duterte nga mapayes kini nganha usab sa pagpalawig pa sa BTA ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao ang bunga kuno nganha sa ilang dugo og mga paningkamot og kahimanan karon sa Mujahideen ang BARM para sa mga taong nanimuyo sa Bangsamoro o sa ka-homeland nga angay nilang ipamana nganha sa musunod nga mga henerasyon. Todo usab ang pagpasalamat sa lain-lain mga sektor sa Bangsamoro sa tumong og tinguha nga makabot pa ang pagpalawig sa BTA pinaagi nganha usab sa ilang mga tag-as nga opisyal sa probinsya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin, nitahan nga na sa lokal nga panggamhanan sa Pagalungan, Maguindanao o militar ang unom ka mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Ang mga rebelde, mga tauhan kuno o sakop ni Commander Ostad Karyalan sa BIFF Karyalan na faction. Formal nga gidawat ang mga rebelde ngadto sa 602nd Brigade pinaagi kang Commander Brigadier General Roberto Capulong og 90th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Romel Mundalo ni lakip usaba sa mga nisaksi sa pagadawat niining mga rebelde si Pagalungan Mayor Dato Salik Mamasabulod og Vice Mayor Dato Abdila Abs Mamasabulod. Mitahan ang mga rebelde ilawom sa balik loob program sa gobyerno dala sa unom ka BIFF members ang ilang tag-as nga mga armas og mga balag magazine og ingon man mga bomba. Nakadawat usaba sila og bugaas og cash assistance gikan sa LGU sa Pagalungan. Yawhag sa AFP ang tanang sakop sa BIFF nga mubalik na nganha sa sabakan sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras sa laing bahing dito sa probinsya sa Sultan Kudarat. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Tulo ka tao ang namatay dihang malambigit sa vehicular accident dito sa nasampit nga probinsya na ilhan ang mga namatay nga sila Nelson de la China o sa ka-driver sa tricycle o ga-asawa ni ining si Arlene o ga-lakip na ang 12 anyos ni ining bata. Sigo ni Esperanza Chief of Police Major Alexander Di Pedro
nga paliko ang tricycle gikan sa usa ka gasolinahan sa barangay Laginding sa Esperanza Sultan Kudarat. Dihang kalit lamang ni Bangga ang usa ka D4D High A sa van nga nagsunod kanila. Patay on daspat ang mag-asawa samtang dead on arrival sa bay Tambalanan ang ilang 12 anyos nga bata. Ang driver sa van, residente sa Maguindanao, nga dayon usab nga mitahan nga sa kapulisan. Sa karon, ana-ana gibalhog sa PNP custodial facility ang driver sa van. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 taho gihapon gikan dinhi sa Central Mindanao. Tinig ng kanayunan. Gikinahanglan pa matud pag unom pa ka tuiga para hingpit nga makabuot ang 2014 peace deal tali sa gobyerno ug Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Kana sigon sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process kon OPAP under Secretary David Dishano nga gikinahanglan pa nga mag-adjust sa time frame para mapirmahan ang exit agreement dali sa gobyerno og MILF sa 2028 imbes sa original niini nga petsa nga 2022. Makabot ang nasampid nga exit agreement sa duha ka mga partidos kung ang tanang commitments ang nahilakip sa Comprehensive Agreement on Dibang sa Moro ang hingpit na nga maputuman. Lagi ba sa mga ginatawag nga normalization ang pag-decommissioned sa 40,000 MILF fighters o pagtahan sa 70,000 ka mga armas gikan na sa nasampit nga grupo o pagbalhin niini nganha balik sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 ang atong oras sa gadtong langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa atong pagbalik, atong sulayang makauban ang usa ka opisyal administrador din sa munisipyo sa Makilala. Aron na sayron nato ang status sa niining konstruksyon sa ilang kining merkado publiko, no, human ang pipila ka mga pangutana kalambigit niini. Kana atong siren human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini o. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mauto nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perti gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks, tapos kaning garlic plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sa ta, nakita na ko ning garlic plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo sir Baug sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Alas 5:40 ang atong oras. Vitamin A, E at C importante para maging masigla at maputi ang balat at makinis ang kutis. Kaya para sa puting pantay at puting alaga, Hermosa Kojic Whitening Soap ang isabon sa pagligo at paghilamos. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap ay may kakayahang tanggalin ang skin pigmentation, melasma at iba pang skin problems. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap mapalit na sa mga butika. Oras sa Pilipinas, alas 5:41 na sa buntag. Karon atong siren na mga detalye na ining mga panghitabo. Gigan usaba din ha sa Maya P. Palma. Basin di ay adunay dagkong mga development din ang dapita. Ana sa linya, si Tinig On sa June Villasoto. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Apat na mga individual ang timbog sa ikinasang drug bypass operations kahapon sa mga bayan ng Libingan at Midsayap. Unang natimbog, itong isang truck helper na nagngangalang Erickson Cabanyog Guzman, 26 anyos, may asawa at residente ng Purok 5, Barangay Abaga, Libingan, Cotabato. Ayon sa ulat, pinalabas ni Police Captain Jose Ryan Ferranil, ang hepe ng Libingan Municipal Police Station, napakatagal na panahon na isinailalim sa surveillance ang aktibidad nitong truck helper na suspect dala nga ng siya'y mayroong mobile activity o isang talagang palipat-lipat ng mga lugar
At bago na patunayan na talagang bumalik sa pagiging tulak ng droga, itong si Usman na dati-rati na rin napasok sa tinatawag na tukhang surrenderies. Nasamsam sa kanya ang isang pakete ng pinaniniwala ang Shabu at Mark Money at kasalukuyang nakapiit na sa custodial facility ng Libungan na MPS. Ilang oras na nakalipas, nagkasa din ng isang one-time big-time na bypass operation ang Municipal Drug Enforcement Unit dito sa bayan ng Midsaya kung saan tatlong individual kabilang ang isang babae ang nasa kote ng mga otoridad. Ayon naman sa ulat na pinalabas ni President Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Midsaya at Municipal Police Station na itong dating BJK bar na matatagpuan sa City of BTH sa Barangay Sadaan, Midsayap ay nagpapatuloy pala sa negosyo nilang take-out ng mga babae. At ang isa nga rito, suspect na si Michelle Olores Dulap, 23 anos, entertainer at taga Bulalo, Cotabato City, ay siyang pinaniniwala ang transient na delivery girl maliban sa kanyang negosyong pagiging GRO. At ang kumakasabot nitong si Badruddin Pakan Alimudin, 37 anos, empleyado di umano ng DPWH bilang bakong operator at isang presidente din ng Bulalo, Cotabato City. At ang kanilang kasabot na si Ronelo Vasquez Flores, 33 anos, isang laborer, residente ng Purok Bougainvillea sa bayan at sa barangay Sadaan sa bayan ng Midsaya. Lahat ay nakuhanan ng pinaniniwala ang Shabu at Mark Money kung saan ayon nga dito kay Oranza pasimpleng nagiging bagsakan ang naturang establishmento ng mga illegal na droga sapagkat ito ay nasa kanugdog lamang ng National Highway at Provincial Road na siyang shortcut papuntang poblasyon area na napakakumbinyente sa pagbibiyahe at pagbibenta ng ipinagbabawal na droga. Ang tatlo ay nakapit na rin sa Midsaya pag MPS Custodial Facility at ngayong araw na ito, ng Webes, itong lahat ng apat na natimbog kahapon ay sasampahan na sa piskalya ng kasong paglabag sa RA 9165, mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala nga kahapon, pumutok pa kasi itong balita dito sa Midsaya na mayroon di umanong 13 anos na nabuntis ng isang karelasyon ng kanyang mismong ina. Kinausap natin ang nasa women's desk nitong Midsaya Municipal Police Station at sinabi ng head nito na hindi nila naikulong ang tinuturong suspect sapagkat ito ay paso na doon sa prescriptive period at kinakailangang mag-file na namang through regular filing ng kasong rape at dahil diyan medyo magandang scoop sana kanya lang talagang pinakawalan pa rin nila ang itinuturong suspect dala nga ng hindi ito mag-stand doon sa claim ng tiyahin o ng magulang nitong dalagita at kumpirmado ngang buntis ito ngayon. Kanya nga lang hindi natin masyadong mabigyan ng diin dala ng pinakawalan ng kapulisan dahil sa walang sapat na ebidensya at hindi naman pala nasampahan pa ng kaso ang tinuturong suspect na karelasyon o boyfriend ng kanyang mismong nanay. So yan ang latest sa balita mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto. Oras sa Pilipinas, alas 5:49 sa buntag. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood,
fishbowl, organic egg, organic pork, and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang tao, matingala kung anong kalit lang magkasakit siya. Nakalimot siya nga wala lang man siya magpakabana kung unsaon pagamping ang maayong panglawas. Ayaw pagkumpiyansa. Dapat depensa. Inom og Yaki Herbal Capsule. Kumpleto og sangkap para protektahan ang atong lawas. Pagtumar og Yaki Herbal Capsule, makatulo sa usa ka adlaw mga higala. Timan-a nato, yaman ang kalusugan. Ingatan. Ang Yaki Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, 48 minutos uman minabayang alas 5 sa bundag. Ganing na atong makauban ang market administrator din sa makilala LGU. Aron atong siren o hatagag katubagan kining pipila ka mga pangutana nang umusta kung kumusta ang construction o development dinhang dapita sa merkado publiko. Siya Sir Raul Hanao ang atong makauban karong bundag. Sir, mayang bundag ganimo live da din sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Okay. Okay, hello sir, maayong buntag. Okay, ato lamang balikan si Sir Raul, ano? Ato nga balikan lamang sa linya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:49 ang atong oras sa atong siren ang kumusta nang status usab sa construction og kining gi-propose nga merkado publiko dinha sa munisipyo sa makilala. Asay nining munisipyo gi-propose usab ang usa ka bag-ong municipal hall dinha sa makilala, apan ang atong pagahisgutan karon mao ang development dinha sa merkado publiko. Okay, yeah. Hello sir, mayong buntag, live ta rin sa Tinig ng Bayan. Okay, wa man isulod nga rin. Okay. Alas 5:49, pikas linya na lang ang atong gamiton, ano? Atong balikan lamang si Sir Raul. Okay. Aron na makahatag o ga-update ka na to kalambigit nining status nining construction na dina sa may public market sa Makilala North sa Cotabato. Alas 5:11 na ang atong oras sa karon atong suwayan ng makauban si Sir Raul, ano, pinagi sa atong pika sa linya. Hello sir, may buntag. Sir Andrew, may buntag. Opo, mayong buntag. So, nagin ka sir. Live na din sa Tinig ng Bayan, may buntag nga na kanimo. Sir, kumusta na karon ang pag-sugod? Nasayra na to, nag-kick off na ang development din na sa may public market sa Makilala. Asa nang dapita ang status karon sir? O may at least makita na ba karon nga facilities nga nagtindog din ang dapita? Sige sir. Unang taon, may buntag na sa mga suking paminaw sa Tinig ng Bayan. Mm-hmm. There is 105.7 Joy FM. May buntag, Sir Andrew. Opo, may buntag na kanimo, sir. Sa pagkakaroon, nagasugod na o rehabilitate ang ato ang palingke. In fact, nalatay unang nahuman, no? Mm-hmm. Nakahuman kita o usa ka multi-purpose building intended for fruits and vendor. No? Kung makita ninyo din ha, sa palimpi na ay 16 ka stalls para po sa 16 ka beneficiary sa ato ang fruit stand. So, nagkandidat siya na o 5 million project kaya siya, niya ang implementing agency niya ng DPWC kan Engineering District. Mm-hmm. So, ginasugdan kaniadto pang kuan, kaniadto pang September 13, 2020, yun nahuman siya, March 2, 2021. Mm-hmm. Sir, ang kinatibok ang design na din sa public market sa Makilala, kano sa ang prospect nga target ni ini sir, at least makumpleto, ma-occupy, ma-turnover na din sa munisipyo, sir? Kuan, sir, kanang, ang kinatibok niya, wala man may plano, ang amualang nahibawaan, kaya lang ugun sa'yo nang maabot, mapunay ang amualang pong nahibawaan. Mm-hmm. So far, katumbi ko na lang ko, nakahuman na kita isa ka
isa ka multi-purpose building para sa Foxconn. Then anay ongoing construction karon katong sa dating building 6, mm-hmm. building 7 ug building 8. Logi sugda na siya karon ang akong nahibaluan 10 million project na siya. Tapos ang iyong first release is 5, then late release 1 po ng 5. Pero ongoing na siya karon, no? Ang implementing agency niya na DPWT Japan. Mm-hmm. So, unsa na siya nga section, sir? Kini nga bago karon nga ginasugdan pagtukod? Kuha na siya para sa kanyang mga dry goods. Ang, oh, para sa mga dry goods. Katong dating ito owner. Mm-hmm. So, atong relocate sila karon, na sila karon naglinya sa atubangan sa CR. Mm-hmm. So, dati tayo ginahimo diha nga para sa ila, ha? Bisan mo ang gagmay, pero naka-display maghihapon sila. So, pagkahuman sa kanang construction na ng ilang building na para sa ila, ha? Ibalik na po na sila dito. Ibalik na sila po. Mm-hmm. So, osa na lang himo, at least automatic gadong mga occupant sa karon, sir, nga adunay license gikan din na sa munisipyo, sila gihapoy automatic mag-occupy na yung bagong mga stalls. And sa unsang paagi ninyo ma-identify, sir, o gasang dapita siya? Din ba siya sa stall 1 o stall 20 kaya nga ma-assign din na sa bagong facility? So far, akong na-evaluan na si katong ilang dati na forma, katong ilang number, mag-iapon to ilang number pagbalik nila. Mm-hmm. At least wala naputol ang panginabuhi o kining business ang anha usab sa atong mga gagmay mga negosyante dinhang dapita, sir. Na-relocate lang sila dinha. Dinha gihapon sa perimeter sa public market. Dinha gihapon, sir. Oh, wala naputol nga ilang negosyo, sir, kay bago na gi demolish ang ilang building, ato man sila gi-relocate usa. Mm-hmm. Then pagkahuman, aduna lang po tayo kasabutan na pagkahuman, sila ragi ako ng beneficiary baya dito sa pagwa. Mm-hmm. Ay sir, mapangutan ako lang usaba din ha, ang perspective ini is kinatibok ang public market man ang giplano yun din hang dapita. Asa na mabalhin kining terminal, sir? Din ha, bagyapon naka-design, apil ba na kinis design or dito na dapit sa likurang bahin or aduna plano ang LG yung i-relocate po ang terminal, sir? Ang ako na ibawaan, maragili naman ang terminal dari sa ito ang dating terminal. Nating nalunggan na i-prepare nila ng lugar katungto ang likod sa weighing scale dito sa Pacheco. Mm-hmm. So, marag na i-purchase dito para sa terminal. So, karon sir, kanang Imbas Building along National Highway, nabay planong bungkagon ba na siya or i-rehabilitate sa kanang facility? Ang ako may baluan siya, marag bungkagon siya at doon ang dilapidated magiging siya. Di na siya pwede rehabilitate. Bungkagon siya, unya, ang susultan niya na siya marag loan. Mm-hmm. And, o marag naka-loan. Okay. So this time, sir, kumusta usab ang pagpatigayon sa, syempre, kaniadto, adunay mga reklamo about social distancing dinhang dapita sa may public market along dinha sa inyohang perimeter. Kumusta ang pagpatuman ninyo karon, sir? Unsay mga adjustment nga inyong nga gi-implementar dinhang dapita? Sige, gihapon na mauwang kuhan, sir, kanang sa health protocol na mo. Sige, gihapon, nag-social distancing kami, face mask, face shield. Nagayon gihapon na siya karon, sir. Oh, and may mga violators po ba, sir, nga at least nabit-bit na to din na sa itong opisinang napatawag penalidad? Yeah, sir, I'm down to the violator, sir. Ganing bit-bit na sila, nagabayag din po na sila, sir, para kuha ng good point, para disiplina sila ang kaugaling nun, sir. Mm-hmm. Pero kanang inyohang nasita o at least napatawan o penalty, sir, mga stall owners ba ni sir, mga residente lang po ba din na along sa perimeter o katog yun yung mga mamamalit, sir, nga ni kanaog o ganituyo din na sa merkado publiko? Sagol-sagol na, sir, na mga tindera, na ikatong mga consumer. Depende na sa masugatan diha sa mga enforcers sa palingke. Mm-hmm. So kining about the naining implementation, at least dinhang dapita, sir, sa public market section ninyo, may na-infect na po ba nga at personnel ninyo nga nagka-positive ka ni Addo as per record ninyo din ha, sir? Wala kayo may record yan sa public market kay dito maguna naka-sentro sa US, sir. Mm-hmm. So, nasa ilang atong total 200. Oo.
Okay, at wala mga balikan si Sir Anhaw ano para sa iyang mamahimong mensahe. Kailang bigit ni ining operasyon usaba din ha sa may public market, din ha sa makilala North sa Cotabato. Oras sa alas 5:57 na sa buntag. Okay sir, ning takna imuha na lang mga mensahe alang sa atong mga residente din ha sa munisipyo sa makilala, particular kining naghulat sa completion ni anang public market og ingon man kining health protocols nga angay ipatuman og pagasundon din ha sa inyuhang area. Sige sir, salam. Katong kuan, katong mga na-displace nga mga kuan, katong na-relocate na mga isolona, pasinsyahan yun mo kay niyat kita karon sa panahon sa pagbag-o sa tuwang dagway sa palingke. So, ano na yung mga mapiktuhan niya ni anyway, kamo maghihapon ang binipsyar niya ng guwapong dagway sa palingke. Katusad mga kuan, tuwang mga kliyente nga maglaway-labay din sa palingke, musulod, lumagawas sa palingke, eh paliwag lang, pasinsya lang din mo kay national ordinance ba ka ng kuan, kanang health protocol, social distancing, face mask, face shield, pasinsya lang din mo o ma-apprehend mo kay ang mga magpagkining trabaho para po kamo ba malayo sa COVID kay delikado kaya ang pandemya karon. Okay po, daghan kayo nga salamat Sir Raul Anao, ang market administrator sa makilala LGU. May buntag na kanimo sir. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan na si Sir Raul Anhaw, ang market administrator din sa munisipyo sa Makila, kundi kung masayo ba kapin 40 milyon pesos no ang nagahin din ha gikan sa OCD, Office of the Civil Defense, alang sa pagbag-o sa hulagway din ha sa public market sa munisipyo sa Makilala. Ang gikan na yun niya nga at least adjustment lang din ha sa mga stall owners na to no, kung adunay gamay adjustment kay ma-relocate, medyo pigado ang area tungod kay adunay construction, so temporaryo lang na og kabahin gihapon na sa pagkabuot sa dakong kabag-uhan alang sa puhon-puhon no nga maangkon usab mismo una kamo nga makabenepisyo ni ana tungod kay kamo man ang stall owners og maoy mo atubang unya ngan ha sa umubenepisyo sa ambiance o bag-ong plaster sa merkado po. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon atong siren na mamahimong dagan sa panahon gikan sa pag-asa DOST, ana sa linya si Roy Humawan. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Yes, kasamang Roy. Okay, ato lamang balikan siguro ang signal. Alas 5:59, oy wala kita igong oras no sa atong pagpanag-o, pigado ang linya sa pag-asa DOST. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ato lamang suwayan unya na lamang sa ikaduhang huna sa programang Tinig ng Bayan, ikaw bang Loy Rosario. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, manamilid kaninyo mag-aingon atong partner day nga rin si kaubang Grace, masunod na si kaubang Loy Rosario. Dahil salamat sa inyong pag-uban, kini si Tinig 43 John Andrew Tabugok, manamilid kaninyo mag-aingon ang nagpakaban ng katawahan, may mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Maing buntag, ganatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga mami, dapat siguraduhin ang kalusugan ni baby. Ito, pakinggan natin. Ako, pagkatapos ng breakfast, Kidiyaki Vitamins. Ako rin, everyday, Kidiyaki. Me too, Kidiyaki Vitamins. Yan ang mga batang Kidiyaki Vitamins. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Basta yaki, yummy, mapalit sa mga butika. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from
from the City at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade.